Misaka ang gidaghanon sa mga turista sa Rehiyon 7 base sa gipagawas nga data sa Department of Tourism. Sa buwan pa lang sa Enero, gipanglantawan nilang moabot sa kapin 300,000 ka mga tourist arrivals. Nakatampo niini ang mga dagkong kalihukan ni atong buwan sa Disyembre ug karon ang kasaulugan sa Sinulog 2026. Matud sa OIC Regional Director sa DOT Region 7, Jelina Asis Dimpas, nga adunay mga turista nga miabot sa miaging buwan ug milugway sa ilang pag-istar nunot sa Sinulog. Gawas pa niini, karong buwan na usab ipahigayon ang panagtigom sa tourism stakeholders sa ASEAN countries. Samtang gilauman sa DOT nga 100% ang occupancy rate sa mga hotels karong panahona base usab sa ilang koordinasyon sa kahugpungan sa mga hotels and resorts. Kini taliwa pa man sa nasinati sa last quarter sa milabayng tuig nga mga dagkong katalagman. Ang bulk of our arrivals in January over the past years tag-as gyud kaayo ta og increase, no? For this year we are expecting more than 300,000 visitors just for the month of 300,000 visitors just for the month of January.